Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip no Allah. Isa din peligro pasigudro tanu ko kawiyag tanu sang kaya dunia nasugal buko mga suroyan. So mga suroyan nasiran su Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi po makasul sa surga. Saki aluyaw Rasul sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata nammam di pakasul sa surga susuruyan naskanyan sudinian di pakatataon duraan sa mga tao pantagbu sa mabinasa sundarudupa nagupantagbu sa makatutulaka sumagariyari nagupantagbu sa makapriridway so mga tao sikoy nga doon. Diyanan ipateroon asuroyan. Mga urip no Allah, miyaloy Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Hujurat. Sa ayat ay kanam, A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, an tusibu qawman bijahala. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hai sumya maratiya tigwallah. Naigram ya kataling umarkano. So sungklid asuruyan. Amawid sa tutul. Fatabayanu na pangamadkano. Antusibu qawman bijahala. Auban yung kapmaratay sa pagtao. Sanggulalan sa di ka no makakakayp. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na bulwi ka no makasasindit kuping gulaulan niyo. Mahurip no Allah niya kadakdaklan da darudupa amya kang belablag ading giginaway sabab sagalabu ko sa katasuroyan niya kadakdakla magariyari amya katutulaka na galabu ko sa katasuroyan umya kadakdakla ingad niya sanaat sa pagtauron niya katitidawa sa pantag sa sakataw asuroyan. Yang kaya suruyan, naknaba si ibu ko mga bay. Kamadakalap na suruyan, si ko mga dato. Yan ang mga urip no Allah. Yan na sakataw miya panutul. Adyang ko to, amya panutul na sakataw mga uda. Miyaling sang ko to ang darudupa ding ginaway. Pembusiran mga tao, busiran makatepi, nadasiran din masimok. Na tumiyalo ama. Nagutom yalo ina. Napiya katundurayan si Koreano to. So, tiyaluan niya na ama, tiyaluan na ina na miya pa kang buno yan siran. Sa taman sa miya patay yung mamasubabay. Na taman sa sumama, na miya patay yung mga tungan na ibabay. Namiti daw sa mga tungan na iran. Na diyang kutay nga din, na miya pulang sa mga tauran. Sabab bu, sang kutagalabok o sa katosuruyan. Pananggilan tano mga urip no Allah adyang kaya suruyan ubat tano di mi pelumam ka na igirad na miya kapungkira na mga tutul na daan tano din na di pangamaden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.